Mga kapuso, sa nagpadayong NCAA Season 98 at ang iugma Oktubre 22, ang panagharong tali sa San Beda Red Lions batok sa Perpetual Altas sa alas 12 sa udto alang sa Game 1. Human niini, musunod usab ang Game 2 tali sa Mapua Cardinals batok sa EAC Generals sa alas 2:30 sa hapon. Live kini, mga kapuso, sa GTV. Samtang sa Game On, at ang iusab ang Tower of Power nga sila si Benji Paras uban ang iyang anak nga si Andre Paras nga bubisita sa kasamtangan karon nga host school sa NCAA Season 98 nga mao ang Emilio Aguinaldo College. Tuyong gibisita sa ilang Papa Bear o Baby Bear ang NCAA nga EAC aron mas maila-ila pa ang men's basketball team nga EAC Generals. Atangi ang bulahan o exciting features sa NCAA Season 98 sa Game On karong Sabado o Domingo sa alas 12:30 sa hapon sa GTV.